kita mo sa kuwang Paps, oh. Kita mo sa kong helmet. Pang friendly budget lang yapon eh. Hello Paps, good morning. Ano tayo bang video Paps? Na ako'y idea Paps. Kung nabantayan sa uban akong mga idol, duhay lang kamera. Nasa ay sa helmet nga kamera, nabud sila sa tubangan nga kamera. Pero ilang kamera Paps kay nindot kayo. Mga GoPro ilang kamera. Pero ang idea Paps kay kuani siya nang low budget lang. So na ako'y cellphone diri mo ni akong buhatong kamera. So kani na ako'y cellphone holder. Kuan ni tawag ani Paps, DIY atong himuon ani. Kuan ni siyang i-tilt. Na ako ibutang. Ya maoy akong himuon nga kamera. Ibali second cam nako ni. So, mangita sa tagkuan Paps. Mangita tag area. Diri ata Paps. Ato ang i-install ang akong cellphone as second camera. Okay. So pagmontra to. So kani siya Paps, kani siyang gibutangan og kuano. Ang gibutangan og plastiko. Okay, magluhag-luhag ni siya god. So pareho lang. Ito ni siyang i-landscape. Landscape view ni siya Paps. So ang pormaan ni paana na. Kahit nya wala yung butang. So lift on kay ni ako cellphone Paps no. Tungod sa kalig on nga buak na. Una siya. So okay kayo. Oh. So pasok sa kuan. Sound gloves. Nindot mag-drive nga naka-gloves ta. Kaya aron sa kamot way sakit. Mao jud na recommended basta mag-drive tag mga sanasa ba. Sabi na nang mga syudad. Daghan nga nagpatakaran sa syudad. Kaya may sipiyat nimo, ma-violation din ka. Uy. Ya, ang importante Paps na jud tay lisensya no. Importante kinang lisensya. Okay, na siya. Nya, ato nang i-on ang atong kamera. Mo ni second cam na tapos sa i-on. So, mana siya Paps? So, kita ko niya Paps, mana? Kuan siya hangat na siya Paps, kay kuan man god. Ana unta to dapat oh. Pero mamay position sa ako ang handle god. So kani siya nga DIY Paps, mao ni ang kuan low budget. So tara. Ang lugar diri Paps mo ni sa Hilongos. Taga Leyte day ko niya. Nako sa Hilongos karon. Shout out diri sa mga taga Hilongos. Kani akong camera Paps kay kuan ni siya bag-o ni. Ya ako ara po ning gi road test ba. Aron ako ang may bala ng quality. Ya comment lang mo Paps so unsay ikasulti niyo sa quality sa akong cam. Ang pangalan kong cam Paps kay kuan ni SG cam. SG cam ni siya. Para ni siya mapalit sa Shopee. Ang diable jud tayo ning kuan Paps kay lain kayo. Ang aplihon gamay. Kaning dalan sa Leyte Paps kay street lang jud ni siya. O maagi tag Ormoc.
Urmok pa dong sa Masin City, straight lang dyan ni siya. Nay dagang liko, subayon na ni mong ni kalsada. Mao ni ang late. Ang kato akong naibalan sa akong mga idol pops kay bawo na mo kanong mga motovloggers po nga mga sikat na kayo. Moto sila Red, daghan to sila. Pero ako yung pinaka-idol kani si Red. Grabe ka kuan motor. Big bike tong iya ha. Grabe tingog sa exhaust lagi. Perte kayong exhaust niya. Ipod palupig ba? Tako kay dalan diri paps ay. Liman ka na o 4 lane. Na ako'y plano gani paps nga mopalit ko kuan GoPro ba. Mahal jud ko yung GoPro. Kini ako paps keep kuan naman gud ni. Friendly budget lang ba? Wala pa kayo tayo palit ani. Oo niyo, cellphone akong gamit oh. Pero okay po din ang camera ang kuan. Cellphone. Nindo to quality po ng cellphone ani. Kuan ito ya. 16 megapixel. Tinaw po do. Kita mo sa kuan pa to. Kita mo sa helmet. Pang friendly budget lang yapon eh. Ang sikat karon nga helmet tops kini jung kuan Evo. Daghan kay namalitan ng Evo. Pero ang kabaw mo pops akong hilig nga helmet kanina biyang Gill. Kining brand nga Gill. Ginahan ko sa porma. Puhon pops palit ko kuan helmet. Puhon naman taan eh. Hindi naman tagpuhon. Gill nga brand. Ako adyo ibagay sa kanang motor ba. Puwa color. Helmet pud nga puwa ang bagay ani.